Nakaangkon og multiple body abrasion ang usa ka minor de edad human mabanggaan og motorsiklo ning nakalabayng adlaw alas 4:43 sa hapon sa Aparente Street, Purok Malakas, Barangay San Isidro, Jensan. Giila ang minor de edad nga si alias Ilyas, 14 anyos, nga estudyante og residente sa Purok Darussalam, Barangay San Isidro, samtang ang nakabangga usa ka Indian national nga si Nerbay Singh, 20 anyos, nga taga VS Home Subdivision, Purok Malakas, Barangay San Isidro. Subay sa investigasyon, samtang ginasubay sa motorista ang dalan sa Aparente Street padulong sa Malakas Public Market, kalit lang mitabok ang matan-on gikan sa exit sa Lagaw National High School. Sa kakusog sa impa, natumba ang motorista samtang nalagpot ang matan-on ug naabot sa pikas dalan 10 metros ang gikalayon. Nadala dayon sa balay tambalanan ang biktima ug wala nagdugay nagmaayo. Naghusay na usab ang duha ka partido. Nawagan sa TU Jensan ngadto sa publiko magbantay sa kadalanan aron malikayan ang mga susamang insidente. Mga katropa, bagong tuig, bagong body goals. Mag-inom na sa Santon Herbal Tea alang sa paspas nga metabolism ug mas achieve nga body goals 2026. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Cherish Leghid, XFM News.